guys, magluto na po taron og kuan, fish fillet. Atong gamito nga isda is creamy dory. Gihugasan na nila ako. Nya ato ni siyang sliceon, i-marinate din ako siya. Tara. Ato sa ning trapuhan kay sa pa kay siya. Paano na tong kon kay i-marinate din nato siya. Barato ra ba ni guys, tag 125 ro ni. Palit na ko sa gisanometro dire sa amo ang lugar sa Lapu-Lapu. Una to. Okay, ait niya akong kutsilyo ron. Nabaid. Ito lang sliceon. Pam param pam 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 pam. Nagkura siya no. Sakto na. Para na sa. Na lang guys. Tanga to tare. Guys, muna ito nabuhat sa usa ka kilo. Ito na i-marinate. Ato i-marinate salt and pepper lang. Ya, og ya na amo koy kuan diri kanang pili ra mo gamit og salt and pepper pero sa ako ana ako'y season salt mix ni siya. Gikan ni siya sa gawas hinatag ni kuan Bislat. Shout out dahil ni mo no, daghang salamat ani yung gihatag og ni Don, daghang salamat Don. Gamit na namo. Sa buwag lang nato. Hindi siya puti. Parat na siya. Ano maho na. Butangan bigyan ako paper kay nahan ko. Ang kuan siya. Lang nato. Nindot ani siya butangan og kuan chili powder pero na lang. So ato sang i-mix. Kamuto lang ako kay limpyo ko kamot. Gikan ko ng hinaw. Ano? ASMR. Mag-add lemon or lemonsito kung sara na anin niyo des balay. Ang naana ko is lemonsito. Di pakita dari sin. Slice ko, aman diyan ni pakita sa anak. Camera woman ako. So manisa magkimo tag kalamansi juice. So na guys. Balik lang ta guys no. After 1 hour siguro. Marinate din nato 1 hour. See guys, balik lang ta after 1 hour. Adjust. Few moments later. So guys, mag-prepare ta sa atong breading no. Ang gamiton is cornstarch. Yeah, sa gula na ko gamay nga Tasty Boy breading mix. Beka naman. Orot lang tani ang kuan to pula ni 67 gram nga tasty boy. Okay, Yoshin. Ale. Ito
atong sagulan. Templado na ni si Boy, si Steve Boy ha. Tangan ako cornstarch. Tsahalan ninyo guys no. Ya, tangan bagi paper. May lang. At syempre, kaning season salt ni Donaldo. Ang saog ni Pislat no. Daghang salamat guys. Sige na nina ko gamit kay nakauyon ko sa iyang lami. Sana. For bubbles. So ato na ni ukayon. Pinaagi sa tong tinidor. Mix lang ninyo. Ito kinanglag salt no kay templado naman tong Tasty Boy. Tasty Boy. Tasty Boy. O katong season salt atong gi-add. Kun ana tong pepper. Ground pepper. Pwede mo mag-add og garlic powder inyo. O magud ko. Mao ra na yun available sa akong munting kusina no. So okay na ni siya. Sunod ang kuan. Assistant. Nako assistant tari. Lingin lagi na itlog guys. Oh. Perfect lingin. Murag itlog ni Tatay Opa. Okay guys, ata lang ning ano si tawagan nila ganing batilon. Mix sa batil mo sa breadcrumbs. Alang. So ang process ani guys, ana na ay. First dire sa cornstarch, sunod dira dayon breadcrumbs no. Ang isda. So mao ni ato ang marinated nga creamy dory nga isda no ganina. So sige, ato na ning i-coat siya sa atong bedding. Kani ang atong left hand for dry, ang atong right hand for basa sa mga wet. So kita una testing itong ibutang sa So, first coat, itaktak lang na to ha. Dayon, ari sa itlog. Sunod, sa breadcrumbs na pod guys. Makita ang breadcrumb. Kita Kinana. breadcrumbs. Oh, mana yung resulta no? Coated siya sa breadcrumbs. Tangitan. Ya, balik ko lang to na to nga process antod mahuman ni tanang ko ana to isda. Guys, matisting at iwason ni sa mga anak kay para makat-on po siya ba. So mao ni no ang akong nahuman. Simple kay beritoho ni siya lami kay niya mo sudan. Inyo. Video ka? Oh, video guys. Ano mas? Awa. Wala ka sa ano pa sudan. Sumukoy. Ano to? Sini pa na blender mo watch ko diri na. Si hi dia to the vlog. Shit. Wala mo tayo na. Samta kong chef. Chef. Kanila akong kutsara may kini. Nangka. Hindi ko magawa na ng vlog, no? Nabiran na ba, no?
Sige, mag-start na tagpirito guys. Kinalagbutang sa mantika kay sakit kayong paso ani. So guys, kung nanaora no, ato kasi pabutan mga golden brown dayon, ato dayon na siyang haon. Sige, haon na to na, golden brown na siya. Dara ato ang cream dory. Nga gifili na mo, no? So mga ontan niyo guys, daghang salamat sa pagtan-aw. Please like and subscribe to my YouTube channel. Peace. Bye.